Hello guys. Diyan na sabi mga ipansidling nga mga kakao. Diyan na sabi mga igtatanong guys. Daghan ng mga kakao nga among gisidling. So ang kugi ra jud may wala ani. Tanawan niyo guys. Ito anay nail kinintos namo nga kuan na nagbunga na ang uban. Kinisad. Mildos po ni kabuok. Madusmil na kapin. Matanom na ni tanan. So, kinahanglan dyan ni siya gogi guys. Magbuhat na sa may mga tamnanan ani. Maglimpyo mi. Diyan itanom. Tapos sa dito atong unahan. Ari o. Daghan gihapon. Tapos dyan sa atbang. Tara guys. Nasa may ligid-lipat sidling. Ano na siya? Kinahanglan yun siya gogi guys. Para mudagko og makapamunga. Og mahimo dayon nga chocolate. So, daghan salamat kainyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Pag manghinaot ko nga naadjud mo kanunay, mo like o mo follow o mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. I love you yung tanan. Bye bye.